Sa nagsingabot nga kalagkalag, nangandam na ang LTO o LTFRB7 random inspection sa masakyanan pampasayrohan. Himuon ang report ni Nico Sereno. I-activate sa Land Transportation Office o Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang Oplan Kalagkalag alang sa nagsingabot nga Todos Los Santos ug adlaw sa mga minatay. Katuyuan niini nga masigurong hapsay ang kalihukan ug luwas ang pagbiyahe sa mga manguliay sa tagsa-tagsa ka mga lugar. Parte niini ang pagpahigayon og inspection sa mga sakyanang di pasaheroan pagsiguro nga roadworthy kini. Ensure the compliance of traffic rules para road safety maghapon. Sa bahin sa LTFRB7, may pipila ka mga buses na ang naisyuhan nila og special permits. Kini aron mo labyog sa ilang naandan nga rota pag-akomodar sa nagkadaghang pasahero. Hinuon matod sa Regional Director, dunaray igong gidaghanon sa mga kasakyan ug hayan dili magkulang. Sobras bulan nag-issue na may special permit para ma-determine na mo nga dili mo lampas sila og 30% sa ilahang fleet. Dili man ta pwede mo kuan nga molampasan. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.